I-plaster na to daan ng lamisalin kay para pagkahuman sa games. Hindi ka parang kay. Hindi ka parang. Itagay na nadanakin kay pagpasumaw-sumaw di akin. Ato ulo mo niya. Wala mo niya ukupon. Manggawas to ang kuan. Salat. Dua. Wala, aha man tong kuan. Mundo na noy. Kani siya. Kani patutin atong initon. Kani ato itong man. Tara! Among giinit ang patutin. I-prepare na mo daan ang lamisa kay para continuous ang among games. And then ang patutin gimaniho na pud ni Kikin. Ana siya tanan. Among giinit kay ganina pa ng mga alas 5 siguro na kuan luto. Nya dali ra na siya mainit no. Nya ang diri sa lamisa. Oh, Sirimon Lin. Nagsimba man po no, manakaaka. Ha? Ibu lang na siya din dalhin. Agani mabisa. Para lani akuan para angkin. Gaway lang. Daray mo tayo tibok. Dito man paingon. Ano lang. Okay. So, dani ang cake. Hello! Sige, gawin lang mo. Yung natin. Hoy, namaulat ha. Share! Wow, kagwapa sa cake. Guwapa sa cake. Iwat ni Madam Libit. Ang dira na siya to. Yan na siya tinang. Pwede yan. Wala na ako na bataw. Adot na ito. Wow! Wow, bapa ko mo. Merry Christmas from Ate Mar. Nagpilit siya. Ano, Kin? Oh, ayaw na. Kaya nagkuhan na. Dito daw ang salad. Wow. Diyan ang salad na pinti. Ha? na itapat sa cake. Dani na lang po na, oh. Salad yan. Oh, ang sliced bread ay, Bintoy. Kuha, Bintoy. Diha. Kana siya, iyan na siya, tik. May asa man ibutangan. Ha? Kuha na siya sa kuan daan. Sa kuan tik. Na ang... Ha? Dili na siya butangan daan, te. Angon sa? Ang paano palaman. Oh, ayaw lang. Kay gama na pod. Oh. Ang spaghetti. Kay napa may pato pod. Tuwara ang pato atong ikuan. Wala na, gibalik na ako. Gibaliktad na to ni Makin. Okay. Sige kay mag games na daing ta. At least na prepare na ni Dami.
Mag-games. Oh, si Kiki na bahala, Dani. Lin, tana, Lin. Asa man tong kuan? Kulot na deron. O bingka. Kana diha ibutang. Merry Christmas sa inyong tanan. Ako na. Ando di. Happy Dani. Happy. Ito, taga-liog man kina. Ayaw. Kabarin ka tong may nga. May nga. Ay, katapon. Kani siya nga suga. Gikan siya dito sa payag. Ako di siyang gidala kay para hayag kaayo diri. Suyo ko, balik ko. Zaira! Oh, sige. Sige mo ha. Diha na mo. Asa naman inyong partner? Lin, i-ready na din na Lin. Dani ang cellphone ako. Plastar. Kana. Hoy, ready na mo? Oh, dili na mo. May partner ta kan. Inday. Sige. Hoy, mga gagmay pa manggod. Uy, dapat Oh. stop man ay sita pag ganit natin pardan. Digin mo makatamak. Uy, dapat man count Oh. 10. Okay, kami tulungan len. O, Dira. Ito na Pares ta, pares. Diri mo sa akong likod. Kauban sa inyong pares. Uy, nagkaobre mi oh. Ay, sa bahay. Kay basig mga kwanta na ni Gano. Kamay ka ba? Ay, sa pa. Kisay na yung partner. O, si Zaira. Sige na. Hoy! Paminaw! Asa yung pares? Palayo. Distansya gamay. Ayaw sa pagkinin. Pagkiniil. Kung mulapas na yung tiil dani sa tuan, sa pita. Dungki ba anak niyo? Ito mo namin. Es! Kita dua. Kita dua. Sige ha. Karon, hawiri ang papel. Kami gani anti. Daog kita ko. Daog kita nako. Ikaw sungay lang nako. Hawiri ang papel ha. Hawiri. Sige. Sayaw ha, sayaw. O sige, trial. O sayaw. Ibutang sa yuta ang kuhan. Ibutang na sa yuta. Sige ha, ready? Sayaw! Hala! Gibanggan. Allah, atawa na wa. Tulo! Ako tabang ko tarang ko na. Sige, tabang ko tanaw budog. Ang dagko TL. Dali lagi kayo mga. Ayaw higit. Kita si ibo. Sige. Sige. Tabang ko tarang nila guys. O sige, humanap sila. Mana? Humanap. Sayaw, sayaw ha, sayaw.
Isa na katil. Hala, hala. Ilog. Hala. Sipiat na ning tayo. Di ati gliyok. Ati gliyok. Sige. Sige. Piluan ka isa. Oh. Piluan ka. Piluan ka isa. Ang premyo 100. Ala. Ang gihatag ni Lilin ako dugangan sa 100 para may 200. Hoy, 200 ang premyo, guys. 200 ang premyo guys. O sige, sige. Pwede ninyo atsahon. Pwede ninyo atsahon. Pwede ninyo sungayon. Taas kay tiil si ingot. Sige, sige, madaog ba kaningot di? Sige. Ay, yabe, gali. Pag hindi bagsak, di ka mag... Ate! At pati bukat man. Pati bukat ka man, di ka. Dabo na di ka tumulong. Ready na? Oh, ready na. Ready na. Ay, mga bata mo, di. Paris, hindi ka. Mababar. Sayaw! Ala. Ay, di ka nga. Atay. Nanubra sa mo. Awa mo purapin mo garo makita ang wala makasintoy. Hala. Pwede ni mo itamak sa iya. Oh, si Bintoy tanawa. Hala. Hello! Wow, si Bintoy, ha? Kaya po ninyo. Hala! Hala, si Bintoy! Hala! Si Bintoy! Hoy, mami, napaganin mo, mami! Wala mong gunaglapas, God! Mami, napakulo sila mami yo. Wala mong gunaglapas! Wala naglapas, pero hindi ka na wala ka na maglapas sila. Out na. Si Binti ba marok kayo si Mimi ang Naglapas manggod. Naglapas sila. Naglapas lagi tikod nila. Wala ka kalendaro sa tingin! Naglapas ng tikod ani. Naglapas. Wala na, pagkok mo tayo kalendaro! Wala mo na nga! Sana ba? Oh, Duwa man ka po. Wala na, gamay na nabilin, gamay na lang. isa naman good kay si Kana nga nabilin sa Ha? Si Mimi na lang si Gerald nabilin. Oh, si Mimi o si Gerald ang daog. Nang lapas mo nila mga tils. Mapingawa ni mo diya. Ay, si Gerald o si Gerald. So karon. Baba na mo yan kaya maklaro yung Brooklyn. Okay, sige na. Uy, bukal. Asa man yung partner? Asa man yung partner? Solo. Ako'y halin. Hawit. Sige na. Kisa may partner ni mo. Tamo. Partner ni mo. Tamo. Kisa partner ni mo, Bam. Budok. Ano yung ibudok? Taliksik na, wala. Sinanay ka na na. Sige na, kayo. Go. Budok. Isa may pare. Piluan
Ang tiil. Ang tiil, hapit. Ang tiil. Kulrap, pipili ka namin. Wala na! Wala na! Ay, pino na! Wala pa! Wala pa! Wala na! Ay! Pinuha ka isa! Pinuha ka isa! Pinuha ka isa! Wala pa ipitaan eh! Pinuha ka isa! Pinuha ka isa! Hey! Pinuha! Kumana! Kumana! Sayaw! Karon. Unsa man na? Ang tiil, wala na. Wala. May dali pa talitaw mo kihawak kayo. Oh! Lagi ko nila. Pre kayo. Pagpapag niyo. Pagpapag din. Allah! Yawa. Wala pa. Wala pa gido. Piluha ka isa. Ayo bong ay pag Piluha ka isa. Kana, nag-uwan na. Sige. Sige, nagtugos wala sa mudang. Mi wala na gitaro sa pilo. Wala na gitaro. Tarunga ka na pagpilo. Ayaw ka na pagbilo. Oh, wala. Sige na, kinagula na. Sige, okay na. Okay na. Okay. Okay na ba? Okay na. Okay na. Sama na dog. Wala gitaro. Uy, Sayaw! Sabot! Paglang! Taas na ba tayo? Hala! Oh, hala! Lan! Kemana tuh? Mana mau pada itu? Dua na lang! Mga sila yung isikan. Oy, kami yun! Bahan man. Bahan ka ni. Ate Mercy. Binabastar ako dito ingon to. Iyabak ako dito. Tarunga ha, tarunga. Di kita makanaw ganun. Isa pa. Okay na ni. Pwede mo na mga anak ko. Oh, sige. Out na si Budog. Out na. Si Nigel. Hawa na mi. Sa duha, tulo. Lima. So, sige. Hoy, sabot ha. Kung ang tikod nga maglapas sa kuan yuta. Out na siya. Ready?
Oy, takarang wala. Wala pa. Kani sila duha. Apil mo sila wala pa siya knock out. Wala man ko na to. Kaptek. Out kani sila yan. Isa man. Kani sila gandan. Sila upat. Sige, padayon. Padayon abay mo. Abay. Kaya na Kaptek. Oy, Merkel. Ay, ikaw magkuhan po. Ikaw pa lang. Gani. Oh, maarag yapon na pila. Hoy, imo tikot ayaw dapat. Ano mo? Oh. Oh, iana ra gud siya ho. Wala. Lain kay mo baba si Migay. O sige na. Ano man babami ka na ana jud ko. Count katulo ha. Count katulo. Sige. Sayaw. One, two, Daw lagi. Ang nabilin si Kikin og kani. Pagkatuloy ba? Pagkatuloy. Oh, namayo. Wala pa man sila. Punto 3 naman kataman. Wala pa man sila. Sige, de. Oh, sige. Sibog karon dili mag Okay. 200. Time check, 11:48. Okay. Okay, go. Sayaw ha. Ayuhag sayaw. Asa man yung hakin? Kana. Basta pag mulapas ang tikod, mulapas ang kuan sa yuta, out na na siya. Yeah. Tulog Tulog na ginabilin. yapon ka. Kang. Sige. One! Two! Tabla. Pagka 3 na ana si Ibong. Oh. Pabukas na mo. Dapat mo. Hindi maulit to primo. Ang premyo Len, asa ang premyo? Yara. Teka. Tara ka. Leg. lama. Pinakadagang nga pakpak, mautoy daog. Number 1. Number 2! Alas 12 na. Alin na mo kay alas 12 na. Nag-atot ka ba siya?
Oh, sige na, sige na. Oh, here na. 12 in the morning. So karon pag pangadjian ni Madam Libet kay makasugod na rin taog kaon. Sige. Sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, Santa Lord. Tugo ka kamukat. Lagi katong balon karon. Amen. Merry, Merry Christmas! Let's eat. Sige na, madam. Lingkod na, madam. Dana kay. Wapa na human ang atong. Wapa na man atong parging. Oh. Dira, kinahanglan makadaog tatanan ha, Ken. Wa na pildi ni sila sa kuan paper dance. Ama na si Luiloy ante. Si Yayang. Ano guli si Yayang? Naay kuan oh. Bibingka, pansit, kanton, tapos minudo. May kamuti kami. At saka syempre ang patutin. May lumpia. And the spaghetti. The salad. And also the cake. The mango float. Lami ang mango float, say? Yes. Ha? Ako ra ba naghimo danakin? Merry Merry Christmas lahat-lahat dyan sa inyo. Naghangos ko sa akong paandar kay enjoy ang tanan, no? Tayo guys. Oh, lingaw-lingaw lang jud ta. Si Kikin nagsurrender si Kikin. Diya pa minudo. Kaon pa tanan. Kami bayan ni ay galigo na. Wala may duty ma dyan. Dali pa lang nakuha ng humba dyan, be. Namatay mo daw anda katong si Jai Jai! Merry Christmas. Merry Merry Christmas. New Year 24. Hinatid ako ni Kinkin, ni Saysay, ni Jose og ni Janjan. Pauwi na rin sila doon sa Ubos. Sige na, Kin. Salamat ha. Ayan na pagbalhin dana anak ka. Amping Kinkin, kinahinay ra ha. Kinakuan ba ya? Diretso tayo kay medyo kuan na. Napagod ako sa aking tumbling kanina. So, enjoy ang lahat. Merry Christmas sa inyong lahat. Dito na ako sa Payag. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Sa aming lahat, maraming salamat. Sa natanggap kong pinaskuhan. Thank you so much to Ma'am Nelfa sa binigay ninyo po na pinaskuhan sa akin. Maraming salamat sa inyo po, Madam. Ingat-ingat ka dyan palagi. Atagan kapag kabaskog sa kalawasan. And ubay-ubay pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Maraming salamat sa inyong lahat. Eto, Ma'am Nelfa,
Maraming salamat. Eto guys, napagod ako sa aking pag-tumbling-tumbling. Ako ay magpaalam na. Bye-bye!